Kasakit hinuod kung atong batyagon. Cebu Provincial Jail ang among gisudlan. Pader ang malantaw sa among palibot. Rihas nga mga puthaw ang among puntahan. Alas 7 sa buntag kami ang mamahaw. Usa ka pandesal o kape nga lasaw. Ang duha sa kong mata mitulog yun in town. Tungod niya tong kape mura o